video gyud ini manap. Ngano man nagpatuga-tuga magkag-video diha. Gisugo ka na ako, ama ka na ako sugo. Kay di na ako magpailad nimo. Kay daghan kay nagbulag aning video, tungod aning video daghan kay nag-away. Angang gid nimo anaw ug karon sugod na ta sa atong programa. Kay atong programa 10K gyud ang bayad. Nga gyud ani Uy, ing tawag si Kagawad Jocelyn Torion. Tubago na to. Ya, hello wad, may buntag wad. Nakatawag man. Uy, nagsamok-samok ra gyud ka sa akong programa. Mahal ra ba kayo ang bayad ani matag minuto? Ay pataka-taka diri tawag kay masuko si Dadang Sirda. Ako nang asawa. Basi makasab-an ka na. Basi mag-away mo ba? Nga uy. Sige. Magpa-shout out ka. May problema na. May problema na wad. Basta ikaw, dili man jud ko makadili nimo. Kay tungod sa imong kabuutan ug kamaayo. Sana all. Kumuanha ko sa inyong balay. Abi-abihon man ko nimo. Abi-abihon man ko sa imong pamilya. Tapos gi-welcome ko nimo dito. Isip ko ninyo, kadili laing tao. Sige, may problema. Libre ka karon. Libre ka sa 10K na ako na programa. Wala kay bayad. Dili ta ka silmon. Dili ti ka sukton. Libre ra ni. Okay. Sige wad. Okay, magsugod ako sa akong programa. Uy, si Kagawad Jocelyn Torion din nakatawag mo. Nag-request po siya na ipa-shoutout daw nato ang iyang pangalan. Oy, shout out kay Kagawad Jocelyn Torion diya sa Barangay 40, San Jose, Province of Dinagat Islands. Maayo gini siya. Iya po ni pinangga ni mga Barangay 40 no. Diya sa Purok 1, diya sa Purok 3, Purok 2, ug Purok 4. Unahon nato sa Purok 1. Diya sa mga Brown family, Gabotero family, Onggi family, Ilardis family, Ikli family. Kana si Junjun Ikli. Shout out sa inyo diha sa Purok 1. Ug uban pa diha nga wala na ako nalitok diri sa akong programa. Pasensya na kay murag simi mo taas na atong istorya no. Diri na punta sa Purok 3. Shout out sa mga taga Purok 3. Kalong family, Sinong Akoy, tapos si mga Putol family, Gahilyuma family, Abahon family, ug uban pa diha, ug kana si Guanson, ug Ortiz family, kana si Luloy diha no, diha sa Purok 3. Ug direta sa Purok 2, si Espina family, si Takay family, Nina family, ug Uranda family. Ug dire punta sa Purok 4. Shout out po kay Vivian Budids, ug si Myla, ug si Mara, ug si Chona Solis. Shout out sa inyo diha mga silingan ra gyapon na ni Kagawad Jocelyn Torion. Shout out sa inyo diha og adili na nako litokon ang uban diri sa akong programa no kay simi malugi man ko ani. Kay 10K biya ang bayad sa matag programa nako tapos librehon ta mo. Wala na ko'y kita. Nga yun ipit akong bulsa ani. Shout out po diya sa mga security guard diya sa diya sa Watersid area, mga sentinel agencies headed by Kagawad Anyano Harligo. Siya ang leader diya sa mga security guard diya sa Watersid no, diya sa Barangay 40. Ug shout out po diya sa kuan ka nang dapat sa reserve viewer no, kana si Piñarilla family. Na si Nunoy diha, shout out po diha kay mo manay among agyanan sa una kong magrubing mi sa lasang. Kay kana akong gipang shout out istoranta mo, ako ng mga suod na higala. Nasuod lang na nako tungod sa akong trabaho. Amo na siya. Tapos karon na nahimo ng probinsya ang Dinagat. So karon ang barangay na improve na gid no. Nanay mga nanay mga gym, high school, elementary school, mga eskwelahan kompleto na diha. Medyo nabibo na gyud ang barangay diha no. Sa una
kuan gyud na siya, baryo ra gyud siya no. So karon diha man gud gitukod ang atong kapitulyo ng probinsya sa Dinagat. Mo nang na-improve na gyud ang atong barangay diha sa 40. O shout out sa tanan diha. O diri ra ta kutob ug daghang king salamat no.